Atul sa regular session ni adtong adlaw Miyerkules, Marso 15, gipasar sa konseho in mass motion ang usa ka resolusyon nga nagpadayag sa ilang pagkondenar sa linuog nga pagpatay kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo ug laing 8 ka mga tawo. Matod sa konseho, pagpanamastamas kini sa atong demokrasya ug usa ka dakong insulto batok sa mga kapulisan ug mga otoridad. Tungod sa hitabo, giaghat usab sa konseho ang Philippine National Police, National Bureau of Investigation ug ubang mga ahensya nga magtinabangay aron masulbad dayon ang maong kaso ug mahatagan og hustisya ang mga kabanay sa mga gipatay. Laing resolusyon usab ang giaprubahan sa konseho pagpaabot sa ilang simpatiya ug pahasubo sa pamilya ni Governor Digamo, ilabi na gyud sa iyang asawa nga si Pamplona Mayor Janice Digamo. Atul usab sa ilang regular session, nag-privilege speech si Konsehal Joy Pesquera ug iyang gihinumdom ang ilang mga kaagi ni Governor Digamo kinsa iyang giisip nga higala human sila nakahimamat sa Philippine Councilors League kon PCL. Matod ni Konsehal Pesquera, nakadungog na siya nga aduna nay hulga sa kinabuhi ni Digamo niadto pang tuig 2018. Gani niadtong Marso 2019, gipatay usab si kanhi board member Miguel Dungog. Kinsa giilang suod nga kaalyado ni Digamo ug higala usab ni Konsehal Pesquera. It's so sad to know friends to leave us ahead. Much more, it's painful to hear friends who are murdered. I hope that in the same manner that Governor Ruel Digamo will also be able, especially for his family, that they will get the justice they deserve. Because sa ato ang nahibaw-an, sa akong personal nahibaw-an, ang gobernador maayong tao. Ang gobernador pinangga sa katawhan sa Negros Oriental. Malipayon hinuon si Konsehal Pesquera nga niadto lang Marso 7 nipasaka na og kaso ang PNP Criminal Investigation and Detection Group batok sa mga suspetsado sa pagpatay kang Dungog ug laing 2 ka mga tawo ngadto sa Department of Justice. Si Konsehal Pesquera malaumon nga makabot usab ang hustisya alang kang Governor Digamo. Nasayran nga niadtong adlawng Huwebes, Marso 16, hingpit nang gihatod sa pahulayang dayon ang patayng lawas ni Governor Ruel Digamo dito sa iyang lugar nga natawhan sa lungsod sa Siaton sa Negros Oriental. Ang pamilya Digamo padayong naglaom nga makabot nila ang hustisya sa labing dali nga panahon. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.